Hello, welcome to my vlog. So, ang atong video karon ni ami dinhi sa Belia, Australia. Relax lang usa, ligo-ligo kay pa may klase. So, kumani ninyo sa among pagpangaligo karon. So, let's go. Sige guys, karon guys, sa naroras na guys. Mapabunda din guys. Hi guys, welcome to our guys, Laglaag portion guys. Oh guys, sorry guys Hi guys! Ligo dyan sila guys, kaya ang 100 isulit sila guys. Mangambak na ka na mangambak eh. Matugkad mo sa kuan pero naman hanggan Belia, Australia. Nindot yung kaliguan. Ubus. Ubus. Nindotan niya dia ay. Nindot yung mga batan. Hindi mo itong anak at ang mga itong nangawa sa gaangtik. Belia, Australia. Sa Tuburan. Oh, bagasawi ni din yung dapita. Belia, Australia. Tapos ubos. Wow. Mga estudyante doon na ligo. Hi guys. Wow, dali man ko na isda kadag ko. Na, tanawa guys, nag-vlog na guys. Ang sa pagani oh. Patim pagka. Ilawan ko nun unsa Labasa. guys, sige ni mapas mo intaw na nagsugba guys kay nagugong pa ina. Asa guys, di gyud ni mo daw to na sige gugom guys. Munay uta ba? Inaren kita ra guys. Kita mo mo nang wala. Sa lang ka plastic. Okay, atong gamit pa ba niya? Murag wala pa siya. Pino makidudul ba? Malandong naman. Pwede na. Mabuhong man tas. Humot ana day. Oh, sa katong wala pa naabot oh, nawan yung among handa. Wow. Oh, sus pagkanindot. Di pa among sinugba oh, sus pagkadagko ah. Kinilaw pa jud. Para digwa lagi na kanang harapat. SM. Lamig tubig guys.
Law eh. Yan eh. Maniud to na. Oy, di ay mais ko. Oh, ray mais. Wala po yung pansit. Ang puso na patong. Thank you. Ayun ba? Kaya ako sa totoo na kubata. Totoo kubata. Naghinaptok. Guys, Amo ana. wow, kanindot jud. View. Nindot kay view diri na pita. Dire ka na mo mambi kay kono. Why ko ni ate mo mambi? Mauli namin. Bye-bye. Mauli namin. Gikan namin sa Villa, Australia. So, thank you for Alas 5 po, 500. salamat kay